Ang sulti sa Ginoo adlaw Huwebes. Mao ni ang akong pagabuhaton sa tanan nga nagsulti og dutan sa tawo nga akong ginihugan. Dako kaayong gahom o gisugo sa dako kaayong misyon. Kini nga tawo akong pinili sa wala pa nako. Buhatang langit ug yuta. Kini nga tawo akong pinili sa wala pa matawo ug mahimugso sa tabuangkan sa iyang inahan. Gipili ko na siya. Gitagan-an sa ilabihan kadaghan sa mga bahandi nga maoy sandayong sa mga panalangin ngadto sa mga katawhan nga mga lagad kanako nga dunay pagtuo, dunay kahadlok ug matinud-anon nga nangalagad kanako. Ang tanan nga nagabot ug nagsulti og dawatan niini nga tawo nga akong dinihugan sa dako kaayong gahom. Ako ang Dios nga labing gamhanan magasilot sa mga tao nga nagabuhat niini. Sumala sa gidakon sa iyang pagbutang-butang ug sa iyang gidakon sa iyang gibuhat nga dautan niini nga tao nga mao si Cyrus nga akong pinili, nga akong gisugo sa pagwali sa akong matuod ug lunsay ug balaan kung mga pulong ngadto sa tanang katawhan ug mga nasod nga akong pakrusadahan. Ug kining mga tawo nga walay labot nga dili mao ang akong gisugo sa dako kaayong misyon. Mao na hinuoy nagabagulbol nga walay labot sa grupo nga akong gisugo. Mao nga ako maningil sa tanan nga nagasulti og dutan niini nga tawo ug sa grupo nga akong tinukod sa dili madugay. Ako ang makagagahom nga Dios nagpahibalo kanimo karon nga ako balaan nga Dios magasilot sa tawo nga nagapasipala kanako sa ilabihan nga pagpasipala kay ang nagasulti nga ang Dios ug ang Yawa kauban nagasulti sa ilabihang kadautan ug pagpasipala kanako nga puno ang akong alagad. Wala mahibalo nga ang Yawa na puno ang nagsulti kaniya. Ang tao nga nagsulti niini hilabihan ang iyang kadautan ug walay pagtuo ug walay kahadlok kanako nga mao ang Dios nga labing balaan. Ang Yawa ug ako nga mao ang Dios nga labing balaan dili mahitabo nga magkauban kay ang Yawa mao ang higpit kong kaaway. Mao nga dili gayud mahitabo nga ako ug ang Yawa ang magakauban kay ang Yawa bakakon ug limbungan ug dautan sa tanang pagkadautan. Mao nga ang nakigisulti kaniya sa tanang adlaw. Ako ang Dios nga labing balaan ug gamhanan sa tanan. Mao'y nagsugo kaniya sa dako kaayong misyon aron sa pagwali sa lunsay ug balaan kong mga pulong aron ang tanan nga makabati managhinulsol sa tanan nilang mga kasalanan. Ang pagtuo mao ang akong gitan-aw sa usa ka tawo. Kung ang tawo adunay pagtuo kinahanglan nga siya adunay pagkahadlok. Kung siya adunay pagkahadlok kinahanglan nga siya magabuhat sa akong kabubuton ug mga pulong nga akong gisulti sumala sa naisulat sa mga pulong propesiya nining basahona. Kay ang pagtuo kung walay buhat patay kay bisan pa si Lucifer ang Yawa nagatuo man usab kanako apan dili makabuhat sa akong kabubuton kay ang Yawa mao ang pinagahigpit kong kaaway. Mao nga ang wala magabuhat sa akong kabubuton wala makapahimot kanako kay patay ang pagtuo kung walay buhat. Ako nagapasidaan sa dunay pagtuo nga magakahadlok kanako ug magatuman sa akong kabubuton. Maura ang akong patagaan sa mga panalangin nga akong ibubo sa grupo. Kay ako ang Dios nga labing gamhanan sa tanan sa gamhanan nagatan-aw sa kinasuluran sa kasing-kasing sa tao. Mao nga ako ra ang magabot kung unsay akong patagaan sa grupo nga akong tinukod. Mao nga ang tanan nga mga tao nga wala magatuon ining grupo
nga akong tinukod wala magatuo kanako nga mao ang Dios nga labing gamhanan sa tanan ang nagsulti o lautan o maglingtang-butang niini nga grupo. Ako ang labing gamhanan nga Dios ang ilang gisultihan o lautan o butang-butangan. Mao nga ako ang Dios magasilog kanilang tanan. Akong pasidan-an ang tanan ng mga tao nga nagtang-butang o nagsulti og dautan niining grupo nga akong tinukod o gisugo sa kaayong misyon sa pagwalis sa mga kanasuran sa lunsay kong mga pulong o sa pagpanguha sa tanang bahandi sa tibuok kalibutan. Kining mga tawhana nga nagsulti niini kadaghanan wala nako makita ang ilang pagkinabuhi nga balaan. Mao nga sala sila mahihagom sa akong pagsingil kay ako ang Dios sa Israel ang labing gamhanan. Mao ang nagsugo kaninyo niining tanan kay wala sila magatuo nga ako ang Dios mao'y nagsugo kaninyo. Sila wala usab magatuo kanako kay tanan mga nagatuo nga ako mao si Jehova ang Dios nga makagahom sa tanan mao'y nagsugo kaninyo nagatuo usab kanako. Ako ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios ni Israel, Dios ni Jacob, ang Dios ni Israel, ang Dios nga labing gamhanan nga mao'y naghimo sa langit ug yuta. Mao'y nagsugo kang sarahina mutan-on kung kamo nagbutuo ba nga sila gisugo sa labing makagagahom nga Dios. Kamo wala matuo nga ako ang labing gamhanan nga Dios mao ang nagsugo kanila sa dako kaayong misyon kay mao wala kay kamo wala motuo ug walay kahadlok kanako nga mao ang makalinisan ug makagahom nga Dios. Ug kamo nagsulti og dili maayo sa akong higdulongog ug kamo akong nakita ug nagapataas sa inyong kaugalingon sa akong atubangan tungod kay ang tao nga akong gisugo sa dako kaayong misyon walay grado timawa o kabos o dili ikapasigarbo sa kadaghanan. Mao nga kamo dili motuo kaniya nga si Jehova ang Dios nga makagahom sa tanan. Mao ang pagsulti kanunay kaniya aron unta kamo managpanuo nga ako mao sa gihapon kaniadto karon sa malabo kay daghan sa akong mga katawhan nga nagasimba apan walay kahadlok kanako kay wala nako makita ang ilang pagkabalaan. Mao nga ako wala malipay kanila. Mao nga ako ang gamhanan nga Dios nagtukod og usa ka grupo aron magamantala magatuman sa akong mga sugo kanila ug magabadlong sa akong mga katawhan nga nagabuhat og kasalanan inulsol o magkinabuhi nga matarong o balaan sa akong atubangan kay ako balaan. Mao nga naman nasuko ko sa mga tao nga dili motuo labi na sa mga tao nga nagsulti og dautan niini nga grupo nga akong tinukod labi na sa tao nga akong gisugo sa dako kaayong misyon sa pagwali sa bisan asang dapit nga akong gisugo kanila ug sa pagkuha sa mga bahandi sa mga bulawan aron sa pagpanghatag sa mga tao nga dunay pagtuo ug hadlok kanako ug matinud-anon nga nangalagad kanako tungod kay kamo walay pagtuo kanila nga akong gisugo ug akong nadungog ang inyong tubag kang sarahina nga akong gisugo nga pangutan-on mo nga ako ang Dios nga mao'y nagsugo kanila. Motuo ba kamo ug sa inyong tubag kang sarahina akong nagbati nga kamo wala motuo
kanila ug nagasulti pa sa pagbiyay-biyay kanak kanila nga akong gisugo. Mao nga kamo dili makadawat sa panalangin bisag gamay, kay inyong gibuhat kanako ako nasuko kaninyo. Mao nga kamong tanan pailhon ko kamo sa inyong pagkawalay pagtuo kanako ug sa inyong pagbiyay-biyay kanako, kay ang tanan usa wala motuo sa mga tao nga akong gisugo. Wala usab motuo kanako nga mao ang Dios nga labing gamahanan. Mao nga ang tanan nga wala motuo ug nagbiyay kanako ang pagasilutan og dili makadawat sa tanan sa panalangin bisan pag maghinulsol.